Guot nga trapiko ang nasinati karon sa mga motorista sa Cagayan de Oro City. Kung ano, sayro nato sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Tek, hasol gayod ang nasinati sa mga motorista dinhi sa Cagayan de Oro City human nga gipasiradan ang usa ka lane sa Makanhan flyover tungod sa ongoing construction. Perwisyo ang gibati karon sa pipila ka mga motorista sa dakbayan sa Cagayan de Oro. Human gipasiradan ang usa ka lane sa Makanhan flyover tungod sa ongoing drainage project sa DPWH Region 10. Bumper to bumper ang mga sakyanan ug halos wala na gadagan. Kung kaniadto free flowing lang ang mga sakyanan nga padulong sa Uptown Cagayan de Oro tungod sa pagpasirado sa usa ka parte sa Makanhan flyover ing ani ang resulta sa dagan sa trapiko. Bantawan lang ini, sir. Bantawan na lang nato kayo sa kaban. Tuso na lang yun. Perwisyo kayo gyud. Oo, dako kayong alkansi namo sa pamasahe pan. Kay imbes nga mga karong orasa makakuan mig mga 5 ka round, 2 pa. Tungod sa traffic. Scheduling o rerouting ang gihimo sa Roads and Traffic Administration aron ma-address ang problema sa traffic. Gikan alas 6 hangtod alas 11 sa buntag, ang mga sakyanan nga padulong sa downtown mamahimo nang moagi sa Masterson Avenue ug Makanhan flyover, samtang ang mga sakyanan nga padulong uptown paagion sa Concordia Jail Street. Pagka alas 4 sa hapon hangtod alas 8 sa gabii, ang mga sakyanan nga padulong uptown mamahimong moagi sa Makanhan flyover dayon Masterson Avenue, samtang ang mga padulong downtown paagion na sa Concordia Jail Street. Sa katong mga kaigsuonan nato sir nga namong giuban nga mapirwisyo sila lagi naana ta diha nakasabot ta sa ilahang mga feelings ug uban pa. But then kung kita ang atong oras sa duty is alas 8, so nakabalo na ta nga traffic diha sa may area nga malabyan nato. So pwede ta mo take og alternate routes. Samtang nagpahigayon sab og road closure og rerouting sa Barangay Kamaman-an subay gihapon sa nagapadayon nga road projects sa DPWH sa syudad. Busa giabisuhan sab ang mga motorista nga kung mamahimo likayan ang pag-agi sa maong mga dalan labi na kung nagdali kamo. Tek, gibanaan nga ang proyekto sa DPWH di adapit sa Makanhan flyover mulungtad sa napulo ka adlaw busa gituan kini nga mahuman karong Nobyembre 26. Samtang ang proyekto sa Barangay Carmen mulungtad matud pa sulod sa usa ka tuig busa pahimangno sa otoridad ngadto sa mga motorista nga magbaon og dugang pasensya ilabi pa kung moagi sila sa maong mga lugar. Tek. Daghang salamat, Cyril Chavez.